Grabe, wala pa man sila bay. Pak! Asa nang natawahan na ni? Ganyan na rin pinaabot diri. Nag-andam na akong lamisa diri oh. Andam na oh, wala pa sila. Saan to mga isda diri? Kubit na mo, pero na ako makuba. Ay, sa kanit eh. Ay, sugnod sa balay. Sila na kong langkay kay may pang sugnod ba? Parang lumalig. Ay. Ay. Laban na puguan ni Human. Uy. Basa man siguro itong langkay. Ano, may palo. Kahit na, kusog na kayo ni. Isa ka tokog. Paluto na na eh. Tawagan na to, di? Uy, isa. Tingog mo niya mo cellphone. Unsa man ha? Isa man niya ha? Uy. Si pare yung giri sa. Itsita kay magunit ta sa atong pasol. Butak cellphone kayo. Okay. Oh, hello pre. Oh, ato na mo diri pre. Nagandam na ko madugaya po ninyo eh. Dami nag-i-shot ba? Wow na kayo ba? Dali! Sige, paabot ko dali. Sige, bye. Kaya po yung matawan na. Uy, ay si paring Jundi. Ay, tawagan din ako to. Dugaya po matubang yung tawanan. Asam yung tawanan eh. Tingog mong silpon. Sabi, gusto kong sawa ni. Eh, si pare Yugi man eh. Hello? O pre, mangud to. Ha? Magunsa ka? Mag-inom? O sige, paingon ako diya, paingon sa, ihatod sa akong kung kahoy sa kong asawa pre. Okay, nagluto tuguan ba? Nagluto tuguan. Karne god, kanang ito tuguan, ito silupin ba? Ay, paingon ako diya pre. Sige pre, paingon ko. Sige, pabuta lang ko ka dyan. Sige. Dala ko. Dali ko. Sige, magpaabot ko dali. Badali mo. Gaya, uy. Abot lang kung mga taod-taod. Di ba sinaraw sila? Oh, na. Dira na. Pandaan man. Putot sa butong. Putlik. Ikaw gilagabot kiro kandeng. Bada akong kuha di ane. Yan na. Nawag na sa Yugi. Siya ka po, pangkanis para Yogi. Putlik ito ginagabot kayo kaning unsa na mga pre, unsa may gidalian nimo? Kasi parang Yugi ba nang lakat ko mag-inom yan. Dagan-dagan ko kay dugo pag pangaw sa asawa niya magkaroon. Unsa? Bagay kayo, nabanggaan pa ka. Unsa man ni? Kalong. Asa na niya akong bingwit? Sabi ko naman sa kuha, bangos. Unsa may pagtupod sa kuha pre? Bukong kay butangan nimo lukay. O tanawa unsa ni kuha na ko? Saan mo kumain? Nawala kay bebe. Mukha niyo tawa ka rin. Ako'y pa ko kay. Sana ko sa unsa may gidalian din nimo pre? Mag-inom kami, may paribugi ro. Uy. Tawagan kay para Yogi? Oh, ikaw. Gitawagan pud gani ko niya no. Dali ko, bahalag mahadlok ko itong asawa. Dali ko kay. Inom na daw ni. Tara na! Ito pa rin, sa itong gipabot, tara! Isa, pre! Ano yung ginadala man tahan ni pre? Dili naman ni pre. Ano po? O, ano na ito? Saon pa man din nato na pre! Puya ng mga ahoy eh. Kapoy, ba ni mamingwit pre nga putot sa butong makuha pre? Kasi kapoy anong suguon tas tong asawa pre pangahoy nga man inom ato pa mas lami mang-inom ato mas tong asawa. Kita pre, magdugay-dugay nakuha ka shopping pre ba? Sa taron maghubog taron ang buga tong asawa ni uma. Nya di ay. Paskil ka na yung mga asawa niyo pre. Uy, pero mas paring Yugi oh, plastar na. Oh! Murag si Tuto. Potlik, ito ginagabot kiro kanding nga plaster lamisa pre yo. Malami sa tong puta Andam siguro ni ni Kino Ronda. ni pre. Tara, sa mga to. Gaya po, uy. Ay, tura na yun. Dali na mo, gaya ninyo. Andam na ko rin yun. Ay, bangko rin ba ko? Nena! Oh, pre! Siya ka na, pre! Ay, hindi pa! Ikaw na, asa pa ito diya? Gaya ninyo, hindi na pinauhaw na kayo ko ba? Sabot na may uhaw. Hindi ko tayo makuha. Ako lang gandam sa inyo ah. Tara, pagkuha mo diya. Wala, biliban ako si mga privat. Automatic! Hindi. Plaster! Nga, asa ba ito?
Oh. Inuman dre. Inom mo daw? Oh, sa Ayaw mo ka problema, ako'y bahala na. Nako'y giandam para sa inyo ha. Agoy, balik ganahan ako. Asa man to? Oh, kabalo biya kang nagipakahoy ko sa kong asawa karon niya. Ay, Tawag man ka sa imo kuha na, na imo na asawa. Imo asawa mo. Nara oh, giandam na ko. Oo, sige sige man. Miamigas pa. Sa tungod sa katamis. Unsa man ang inunumo? Ha? Pre, unsa man inunumo na? Unsa ni ngayon nun? Unsa tawag ka na? Mo ni yung gintawag na ko nga Mongol lime. Mongolay? Oh, Munggo butong lime. butong lime, Mongol lime. Abi man ako ni Karon ba ko kainuman Ant ba? wine ni Pre. Dili. Abi ang ant wine kay ni hamigas ba, di ba? Ang Tungod Why? sa katamis na pre, gihamigas. Ha? Tungod sa katamis, gihamigas. Oh, di ba? Lami kini pre. Unsa man Alam mo tungod daw to? pre, basing binuangan na pag minimo pre ba? Lami kini, baho pa lang ani, Mongol na ka. Oh, nya. Kaysa, magkuha sa ubaso. Ay, baso, ay, Kuha sa mo diha. Ah, sige, sige. Kuha sa mo, magkuha ubaso dre. kuha Kaya sa- mo. Dre, Ay, ko ato ini. na- Ay, sige ni, ako nang gisukod ha. Oh. Andungan ta ha. Andungan ta sa ko. Pre! Tara pre, braso. Oh, nalibas. Braso. Pre, shut na. Shit, sa pangalan na isa pangalan na ning nuno na? Mongol lime. Dili siya ant lime. Dili sa lime, Mongol lime. Karon na ko kadungugan ng Sa kalamian ni pre, baho pa lang tama na kayo. Di unsa ni? Ay, taysa, para pantay ang atong pag-inom. Kung kinsa di pinakapangit og naong, mo to'y mo unag inom. Ha, pagpangitay tagnaw. Sige, muna, ikaw na. Dili, magdungan ta. Oh, sige, sige, sige. Ah, isa-isa ta, isa-isa. Oh, sige. Isa-isa na lang ta, isa-isa. Isa lang. Yako na. Sige, ikaw na. Yako na. Ikaw na. Ready, 1, 2, and... Okay, ikaw na po, pre. Siya katawa, pre. Ay, katawa. Ikaw na po. Okay, 1, 2, 3. Gago! Grabe ka naman, pre. Ikaw na po, pre. Si. Ikaw dito pangalan sa pagkamartilyo na. Itay mo na. Nya pre, naamo nya. Karon. Ganahan pa mo magikulis ako inom pre? Oh, William, kalamay, ana, pre. Kalamay, Kalamay, kana. So, karon, pre. Ako yung mag-judge kung gusto yung pinakabangit og naong. Oh, sige, sige, sige. Ikaw yung pinakabangit og naong naman. Wala akong ingipon na eh. Ikaw, pre. Ay, pre. Dili yung dalang ngipon. Bata pa na siya, pre. Ay, bata Oh, ko. bata pa. Wala pa Sige, ngipon. ako wala unang inom. Oh, sige, sige. Ako, ako muna inom, ani. Dali, pre, timurag puhaw na kayo, pre. Mongol lime, lami, kaya pre. Salamat. Karon, be. Ayan. Ay, sa bago na una, pre. Bang saging man akong bitalawan. Yo? Dahil na to bang naong nga. Ang say lasa pre. Lami ka! Lami ka Pre, dali, dali. Pisi ko, pre. Ikaw, Pisi ko. Ipisi, pre, ipisi, pre, ipisi, pre. Ay, nang ipis pre. Ito ako pre. Ayaw, ito nga pa. Ito yung ipis, dire. Hop, gamay, gamay, yan lang. Dali, pre. Tama agad ka, pre. One. Uy, yung sawang ka. Ang isa pre. Tamis lagi pre. Magluwa, mga pre. Grabe ka, Enzo, good, pre. Lami ka no? Grabe ka, dami. Ang mukha niyo, dugaya ka tagay eh. No? Ini agad eh. Lami ka, pre. Ami ay. Mi. Ami ay. Butang ipre. Wala naman eh, ulot, pre. Ilang. Ay, pero. Wala yun nun, pero. Pre, asang pulutan nato na pre? Wala na yun. Ah? Pulutan ba? Pulutan. Nahurot na. Pulutan. Pulutan eh. Wala problema na pulutan, pre. Ako sana, pre. Tingnan na, pre. O yan, magkuha. Magkuha sa pulutan. Asang asa man ka magkuha pre? Magkuha sa pulutan. Ha? Sige, pre, pagkuha, pre. Magkuha sa ako. Isa, pre. Okay. Kuha sa pulutan, pre. Kailangan sa pulutan, pre. Asa man imong gibutang pulutan na naman ay. Asa may pulutan, pre, nga. Unsa man eh, pre. Tanawag. Basket man eh, pre, nga pang-anag. Dili, Sibot na pre pang sikyar. Ana, pre, wala. Nasunod ang pulutan, pre. Wala. Wala yung pulutan na pulutan, pre. Wala. Awa. Ito na, pre, yan. Pre, yan. Ito, pre, yan, ha? Wala, lalapos-lap. Ay pre, mo mga pre nga muna pre. Pre, bahala matumba ka, pre. Basta pahatod ng pulutan, pre. Wala sulod, pre, ha? Wala sulod. Wala sulod.
Ato butangan og pulutan pre. Ato, sige, pre. Ato butangan pulutan. Ato kaon dire pre kaon. Ako sa anak, pre. Ay, tanawa ko pre, tanawa. Oh, Ako ko pulutan din sa taas pre ha. Tara. asaman dapit, Nara pre. dire, pre. Nara dire. Wala pa ni human. Ako pa orasyonan. Ari si Bore pada besar. Nara pulutan pre. Sama na, pre. Asa, pre. Nara. Asa. Nara pre. Nana pre. Nana tayo pulutan. Nakasimpo. Nara pre. Unsa man, pre. Nana pre. Unsa man, Pansit? Bihon na pre, bihon. Bilang ko pansit na. Bihon na pre, bihon. Pre, lapang na na, pre. Pre. Ikaw man, pagkabal, pre. Uyat ako, uyat ako. Pre, ako tumbang ko pre. Ano uyat ako? Kaya, pre, lapang nga to na itong Ubog man kaputan, siguro pre, ka pre. pre. Tugatugam, di ka inom, di ka kabalong inom. Mga na pre no, naisok ka ng unggolan. May ikay pa, no? Pre! Ay, dugang bangko pre, kasi mabali ako. Mabali ang bangko. Monggolain, pre, ay. Wala yung unggolan pre no. Nami, di monggol, pre. Ay, asa naman to? Tara. Tara pre, mga anta pre. Pulutan pre. Jet pre. Jet. Jet ino. Sulod pre. Ano yung salod? Pre. Wala yung manguli ah. Wala yung manguli. Ihatod ta mo, ha? Wala yung muli. Pre, shot. Wala na yung unggolan pre, urot na. Wala na pre. Wala na, pre. Yan lang mo pre. Makuha ko. Monggolain, pre. Pre, makuha ko ang sakyanan na to. Sige, pre. Di ta pwede magbiyahe. Mabanggaan ta. Unsa man mo pagkuwang sa kanan, pre? Hindi man ka ta magbiyahe. Ako na bahala pre, ako na bahala. Ikaw ra bahala, pre. Makuha ko ang sakyanan pre. Ikaw bahala, pre. Oo. Kami kawawa. Dili na ako bahala. Diyan lang mo ha. I go to my house and my brum brum will see her for here. So just reach her and me ha. Okay, sige, pre, sige, pre. I wait for you. Wala yung huli pre, wala yung Sige, huli. pre. Makuha ko brum brum ha. Sige. Makuha ko brum brum. Diyan lang mo pre ha. Brum brum. Pre, pre. Asa ma ang brum-brum mo, pre? Na dito pre, ako pahimluan pre. Sige, sige. Tasabi pre ha. Pre. So. Pre! Pre. Tara na! Asa may mo? Tara na! Pre, tara na. Ako bahala ninyo. Ako bahala. Dala na pre. Yan lang mo. Yan, lingkod lang. Lingkod mo lang ako bahala ninyo. Ha? Ako na bahala. Tara pre! Sige, sige. Wala iwanan pre! Wala iwanan! Wala iwanan pre! Okay. Pre, yung tulong na pre. Dito na daw unahan pre. Unahan na pre. Asa man mo brum-brum, pre? Sakay sa motor pre. Asa brum-brum? Sa motor, pre. Kani, pre. Unsa man kay minik? Sakay mo pre. Sakay ta brum-brum, Yan pre. na pre. Sindigay sa mo duwa pre. Kumuha na mo na. Sindigay sa mo duwa talikod pre. Ha? Wala mo liyo pre ha. Liyo mo ha pa yung liyo pre ha. Balance niya na pre. Balance sa mo na pre ha. Asa, pre. Pre, butang sa motor, pre. Butang sa brum-brum, pre. Asa, pre. Sakay na ko brum-brum, pre. Uy, yan din niya pre. Yan na pre. Yan na. Ano na tintubo ng motor. Stand sa pre. Ayun na pre. Sakay na. Sakay na, pre. Sakay na, pre. Okay na pre. Sige, sakay na, pre. Sakay na. Ikaw pa pre. Sakay na. Pre ha. Ayan liyag pre. Amay, pre. Unsa naman na, pre? Mananag pre. Unsa day? Manit ha. Manit. Manit pre.
Wala na. Tulog na ta, pre.